Sulod ning adong Santos Camisa, yapil nato sa atong mga pagampo at mga kaigsunan nga miguna na kanato. Sila Vicenta, Gregorio, Angela, Bonifacia, Marlene, Simani, Tomasa, Lydia, Pilang, Rita, Francisco, Alfonso, Celestino, Tidora, Alfonso, Narcisa, Fidelino, Pamphilo, Dennis, Adila, Francisca, Edgar, Agripino, William, Jose, Roy, Jocelyn, Dionisio, Emiliano, Virgencita, Anacrita, Maximo, Virgencita, Maria, Felix, Julito, Fernando, Dolores, Sotero, Agrimio, Melquides, Emily, Intex, Niña, Flora, Oxencia, Senona, Prisco, Alberta, Francisco, Angela, Rodrigo, Elena, Alan, Nelly, Basilio, Eliseo, Evelyn, Lusonia, Itonia, Antonio, Abing, Manuel, Jema, Felicidad, Honorado, Felix, Pastor, Gaudencio, Cipriano, Alicia, Estrella, Porfirio, Noel, Arsenio, Mariana, Marcelo, Carmen, Felisa, o Rosario. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalagwang galag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa dayon. Amen. Usab, yapil nato sa asang pagampo ang mga kaigsuonan nato, mga pamilya nga nagmapasalamaton. Si Mr. and Mrs. Roel Tabamo, Mr. and Mrs. Orlando Tabamo, Mr. and Mrs. Babano, Mr. and Mrs. Celso Monton, Mr. and Mrs. Sini, Sisinio Cranzo, Mr. Luis Tabamo, Mr. and Mrs. Limuel Sol, Mr. and Mrs. Plando, Mr. and Mrs. Arcaius, Mr. and Mrs. Basalan, Mr. and Mrs. Orlando Semeni, Mr. and Mrs. Ryan Nikiek, Mrs. Arlene Dolorito, Mr. and Mrs. Jonah Cabulada, Mr. and Mrs. Mario Arampayan Jr., Mr. Junbert Pasayon, Mrs. Sally Kayumo, Mr. and Mrs. Janbert Kayumo, Mrs. Marlene Roma, Mr. and Mrs. Balakua, Mr. Mario Tantizon, Mr. and Mrs. Gamis, Mr. and Mrs. Richie Frankizon, Simcona, o si Mr. Jimmy Salsidon. Panalangin ang tatamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinunsod kita sa atong mga sala aron maandag kita alam sa ulo ni Santos Camisa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinusunod. Ginoo, maluoy ka kana nga mundo.
Kaluyan ng kita sa Diyos nga makagagahong sa tanan. Pasayuon ang atong mga sala. Dalunon ta kitaniyan ngadto sa kinabuhing ayon. Magampo kita. O Diyos nga nag-abli sa ganaan sa gingarihan sa langit alam sa mga nadaang pag-usap. Inaagi sa tubig sa Espiritu Santo, patubuha din sa iyong mga alagad ng grasya na iyong gihatag, aron human kami mahinguli sa tanang mga sala diha sa bunya, makadawat kami sa mga gisad sa iyong gugma. Iniyaw di pangayo, pinaagi sa ang iyong Jesu-Cristo ni mo anak, nga buhi yung haring man kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban lingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan ug sa mga eskriba. Pagkagahi ninyong ulo, pagkatiga sa inyong kasikasan. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulubuhan. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labaw mugmanan, namati kang Esteban, nangasugo sila pag-ayo, ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban, nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit, ug nakita niya ang himaya sa Dios, ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, tanawa ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalungan, ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Ginuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Nianang gayong adlaw, nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtotoo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Sa iyong makamo, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu.
akong bato nga dalan pa. Usa ka utang nga maghatag kanako kasiguruhan. Ikaw akong bato o akong salibdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon o tutulan. Sa iyong mga kamot, O Ginoo, ibigyan mo ang akong espiritu. Sa imong makamot, kitugyan ko nga akong espiritu. Imo akong luwason, Ginoo, o matinukado Diyos. Ang akong pagsalig, ana sa Ginoo. Magsadya kong maglipay, bahin sa imong kaayo. Sa iyong mga kamot, O Ginoo, ibigyan mo ang akong espiritu. Parang agay mong namarin sa imong sulugoon. Luwas ako niya sa imong kaayo. Gitaguan mo sila niya sa landang sa imong presensya. Gikan sa kasabutan sa mga tao. Sa iyong mga kamot, O Ginoo, ibigyan mo ang akong espiritu. Sa imong makamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, alleluia. Isulti mo, O Diyos, kay manginawa sa imong mga puno. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San. Ang katawan ningon ngadto kang Hesus, unsa man milagruha ang imong ipakita kanamo aron manupay kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan, sumala gayon sa giingon sa kasulatan. Giatagan niya silang gikan sa langit. Hesus mingon, sultihan ko kamo. Ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang gikan sa langit. Ang akong paan nga naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, hatagi kami kanun niining maong paan. Si Jesus mingon kanila, ako maong paan, ang naghatag sa kinabuhi. Ang maari kanako dili gayon gutumon, ang mutuo kanako dili gayon uhawon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Kami, inyong mga kaparian, sa makatungod ng text o
Dagay mangutana kanus kami magkatampong sa misa Padre. O sa tibuok kakalibutan, usa sa gisip o mahibalin na gayon kunta ang Santos na Misa. Dili na to makita sa kabilinhon o kamakahuluganon ang Santos na Misa duyong saysay sa atong kinabuhi samtang kita naglakat ning madangog ng kalibutan. Busa, maghagyo kita sa Ginoo mag-ampo. Nahataga na kita o iyang gasa sa kahimayaan, meaning atong isakubang karon batok sa COVID-19 nga mahibalik na normal sa atong kinabuhi, luyo sa atong pag-ampog pagdisiplita buhat sa kaluoy, aron ang Santos na Misa mahiduon usab sa ato nga kinabuhi, o aron makakalawat na usab kita ang pan naghatag ni Kristo mao yang kaugalingong lawas ug dugo aron makabaton kita sa kinabuhing dunhay. Usa, mangalinggo kita sa Dios sa kinasingkasin gayon uban sa atong pagtuo nga ang Santos na Misa aton na yun nga madawat nga tanan aron diya sa pagpangalawat kanunay kita makahinumdum nga duol kita sa o gipanalaginan kita ni Kristo. Sa batang pag-ampo kita Ginoong Hesus kaluy kami. Ginoong Hesus kaluy kami. Alang sa atong santos na simbahan, sa nangulo niinig ng dumala, naunta ang pag-awhat sa katawhan sa pag-ampo nga kita panalaginan sa Dios ng panalipdan ni batok sa COVID-19, hatagan unta kita sa grasya sa atong ipangalupo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong pang-governo o diha sa atong mga frontliners, sa atong mga officials na unta, hatagan o panalangin lamdag sa Dios o halapan nga kasing-kasing sa pagsabot sa dagan sa panahon o pag-amuma sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus kaluy kami. Sa atong kaugalingong pag-ampo, diya sa kahilom ato'y padangat nato sa Dios o ubansab sa kabanayan nga atong giampog mga kaygalaan o katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. O sa atong mga kaigsunan nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19, sa Diyos unta hatagan sa grasya sa kinabuhi nga langit nun, mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan natong ipangayong pasalamatan, pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen.
isuon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahal makagagaho sa tanan. Tuwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo kay sa mong kamot. Alang sa gaya pagmaya siya na alam sa atong kapuslan Ustad Booking Santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halag nga nagmalipayong sa nagmalipayong nga simbahan, o ihatag ang bunga sa kalipay-dayon ngadto sa imong ihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ibayaw iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magagagaw sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining may mayaw panahon sa pagkabanaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhulong sa paghalad sa iyang kaugalingong tungod ka namo o gihal sa imong atubangan. Nanalipod ka namo nga walay hulong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gigahalad na dili na mamatay. Siya ang kundero nga kanunay buhi bisan di patay. O busa, uban sa mga anghel, o mga santo sa langit, nagsanyaw kami sa imong himaya, huyong sa ilang walay nga pagkain. Santo, Santo, Santos, Na Ginoo, Diyos sa kagabuhan, puno ang langit tuyutan sa iyong himaya. Usana sa kaligtasan, kahit kung ang naghahanap sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaligtasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, ang pagsantos ni magasa, ang mahimong kini palanggan mo. Ganawa sa dugo ni Kristo, ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya umpan. Mipasalamat kanimo, mitigas umiyak at dili, ngadto sa iyang mga tinunan. O Dawat kiniliw nga tanan ug kanta, kay kini mo ang akong lawas. Ngay tumiyan ang
Sasamang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ini ngadto sa iyang mga pinuhunan o nawatag iniyong Panginoong kamungatan at di kami ini, kay ini mauang kalis sa akong dugo, sa bagutungay nga kasaputan, ang dugo ngayon na alam kaninyo, ug alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhatag ini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsamyaw kami sa imong kamatayon, pagkaman sa imong pagbalikan sa kahapturan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahal, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaliwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ka ayat nga mga tubang umualagad kanimo. Imo ang kaniyong mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahipo sa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan nimo nga mahigpit kami sa gugma. Uban ni Francesco nga mong Papa Cosme Damian nga mong Obispo sa tanang mga kaparihan sa tanang nagalagad sa iyong simbahan. Hinumdumi sa mga mamaigsuon nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Malaong nga uban na silang ang tanang nangamatay di siyong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kay sa imunaw. Kalbigi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nagnaulay sa Diyos, ni San Jose ang banuban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kinila, ami kang manday, ug ami kang may mayaman, pinagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Dihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiyo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo ang nakasalan, pagdayo ng umalan, moabot ka na mo ng nagarihan, matumaning magtuot hindi sa yuta ang iyong sana. Ang kalamin namo sa madagat ka, ihatag ka na mo karugadaw, upasaylo ang isa ang mga sala. Ingon ka nagapatay ang sa kasalanan, ug dili mo kami tugyan sa parulay, hinanong alwa sa pag-isulatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami ginuwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahon. Aron tinapangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salaw paghilayos tanang kasama.
sampai nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, amo manunubos. Kaya mo man harian ang gahong ugam himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Yesu Kristo naging ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ipigin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Kung simo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahimusa, ikaw nga buhiog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana ang kaninyo. Paanaw sa kanino. Karon ipakita ta ang pag-iigsuunan. Pero sa Diyos na nagawagtan sa mabasa sa kalibutan, kaluwi kami, Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mabasa sa kalibutan, kaluwi kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Mga igsuon, kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginamit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, ili ako ngayon mo kalawat kanimo, apan ipabulong mo naman o gumaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping unta ka nato alang sa kinabuhi dayon. Amen. Kita
O Ginoo, tan-awa nga mapuang ulo ng iyong mga tao, o gihatag ka namo, nga imong gibago pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdamat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kaninyo ang magagahong na Diyos, ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalag na ang Santos nga Misa, dadalhin ninyo kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. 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 O Maria, Reina